Namilit og tarpaulin ang mga sakop sa Alliance of Concerned Teachers sa pipila ka mga tunghaan sa dakbayan sa Subo imbis mag-rally. Jinky Bargio, Suginlimi. Inay nga mag-rally karong adlaw, nahukman sa mga sakop sa Alliance of Concerned Teachers kun Act Region 7 nga mamilit na lang og tarpaulin sa 5 ka mga public schools sa siyudad sa Subo. Nakalatid sa matag tarpaulin ang ilang hangyo nga usbawan ng suhulan sa matag magtutudlo, mapa-teaching personnel man o dili. Matud sa presidente sa act nga 25,000 pesos ang ilang gihangyo nga aumento sa suhulan sa Teacher 1 samtang 15,000 sub alang sa mga non-teaching personnel. Sa pagkakaroon god ang mga non-teaching personnel 9 ra na ilahang sweldo 9,000 ug ang mga mga teaching personnel salary grade 11 mo sweldo lang og 18,456 something. Dugay ng public school teacher si Ma'am Raquel Capuras apan hangtod karon di gihapon igo ang iyang sweldo alang sa iyang pamilya. Ug sa karon nga panahon na kanamo sweldo karon nga kulang gyud na siya gyud sa mga kinahanglan labi na og naa kay college students, no? Kunya ang kanang gyud kada inadlaw na to nga gasto mo'y grabe. Tungod ini, mulusad og signature campaign ang grupo sa Alliance for Concerned Teachers aron hangyo ng presidente sa nasod nga himuon kining hingpit nga balaod. Pag panuktok sa atong mga national government officials, labi na sa atong presidente, sa Department of Budget, nga unta ila nang ihatagan og priority ang among panawagan sa salary increase. Jinky Bargio, News 5. Nagdaog tigaw sa iyang pamunuan matud pa ni Talisay City Vice Mayor Romeo Villarante ang mga kabanay ni Mayor Johnny V. De Los Reyes nga gipatrabaho niini sa Talisay City Hall. Leslie Caminade Vestil, Suginlimi. Dako ang pagtuo sa kapartido ni Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes nga si Vice Mayor Romeo Villarante nga ang mga kaliwat sa mayor nga iyang gipatrabaho sa City Hall mo'y nagdala og tigaw siyang pamunuan. Matud pa ni Villarante nga mas maayo og papahawaon sa mayor ang tanan niyang kaliwat sa City Hall, ilabi na ang anak niini nga si John Ayer nga mo'y naglingkod isip City Administrator. Gihulagway ni Villarante nga sama og si Juwavan si Ayer kay kanunay man kining nagdiktar siyang amahan. Ang kaning atong mayor in town, amo nang nasabtan yun sa iyang istorya. Mag-agad yun sa iyang anak, kana si John Ayer, mo gina iyang mayor. In fact, ako yung gingan sa DBR, mayor, ang problema sa imong administrasyon, layo pa. Pagsugod na niyang lingkod, nakita din nato. Ang imong anak si John Ayer, badlo nga mayor. Kung dili ka makabadlong, taktak ka mayor, kay layo ray Hunyo 2014, mabungkag ang atong grupo. Iabot yun. Di sa may malalipon ako, papirmahan ko dihan. O sa kasimana na ako, natikalpong ako. Kinisab ang tubag sa mayor sa pangutana kung nganong di na siya mga kaliwat nga ana sa City Hall. Laing gipadayag sa mayor nga kunwa siya kaliwat sa City Hall, duna unya posibilidad nga siya tikasan o kahailaron. Panghinaot ni Villarante nga mukuha na lang ang mayor og mga professionals nga mo'y ipuli sa katungdanan nga gihuptan karon sa iyang mga kaliwat. Maayo gid sa mayor nga iyang buhaton ron kung gusto gid siya matunhay og manindot ang dagan sa Talisay. Putdo niya og taktak ang tanan niyang parente. Labi na ang iyang anak si John Ayer, kanang mga naagyod sa iyang mga tapad. Kay maunay gada og dinunyo siguro siya o iya. Leslie Caminade Vestil, News 5. Sungod sa problema sa liderato sa PADPAW 7, gisirad-an sa ilang uluhang buhatan ang opisina dinhi sa Central Visayas. Wa pay sigurado kung ablihan kini og balik apan gisiguro sa detective and security operators nga adto sa ilang uluhang buhatan lihukon ang tanang transaksyon. Jinky Bargio, Suginlimi. There were some requests for reimbursement of expenses. Hingpit nang gipaybaw kaganihas sa mga opisyales sa Philippine Association of Detective and Protective Agency Operators Incorporated kon PADPAW 7 nga ilan ang giwagtang ang maong organisasyon dinhi sa Region 7. Pinaagi sa usa ka board resolution, gipaybaw sa mga opisyal nga niadtong Marso 10, gipasirhan sa PADPAW Central Office ang ilang buhatan. Apan pagkagabi ni ana, gipadlakan kini sa ilang chapter president nga si Attorney Leopoldo Blanco Jr. Si Blanco mo gitudlo nilang hinungdan sa pagsirado sa PADPAW Regional Office tungod sa matud pa di maayo niya nga pagpadagan sa maong buhatan nga miresulta sa pagtalikod sa 11 nila ka mga miyembro.
In other words, Mr. Blanco has been stripped of his powers as president of PADPAO under the rules and regulations of PADPAO National. He cannot invoke any kind of authority to act with juridical effect and binding or legal effects because the chapter is not registered with the sect. Bisan ugwa na ang PADPAO dinhi sa rehiyon, giklaro ni retired Colonel Manuel Espejo nga di kini mahimong problema sa mga detective and security operators kay ang tanang transaksyon nila ang central office na maoy moasikaso. We would like harmony in regions, in all regions, but if the chapters in those regions or in this region is dysfunctional, we have to dissolve. Subay sa maong hitabo, gideklara na nila nga bakante ang posisyon ni Blanco ug posible pang mga bliyog usab kung adunay mga bagong opisyal nga itudlo. When they have organized themselves again, they can request PADPAO National or through me to have an election. And we will hold that election soonest with at least 2 weeks notice. Huh? Jinky Bargio, News 5. Giablihan ni Richel Bacaltos ang opisina sa presidente sa Talisay City College kaganihang buntag. Apan matud sa City Hall, ilara kining siradan og balik inigbiya ni Bacaltos. Leslie Caminade Vestil, Sugin Limis. Sayo kaganihang buntag giablihan sa Talisay City College OIC Richel Bacaltos ang iyang buhatan nga gipasiran sa City Hall kagahapon. Nagpaabot siya sa mando sa Board of Trustees sa Talisay City College nga siya pa kanaugon siyang katungdanan. Ang ato lang nga unsay just, unsay sakto, may atong tumanon. Dili kay atong kuano niya, yatak-yataka na lang pod ang atong katungod. Mo graduate gini mga bata kay lisod kaayo nga dili nato kapag kadakong kuan, no. Kamo na graduation nga mahit. Si Atty. Alfredo Sipalay, legal officer sa Dakbayan sa Talisay, nagkanayon nga ilang isira pagbalik ang buhatan kung mugawat si Bacaltos. Magpaugat siya ang maapektuhan ang mga estudyante. Ang mga estudyante niya, ang problema na okay, dili gay siya qualified, no, to become president of a local college or university. Kaya di man siya doctorate degree holder. Unsa man niya mahitabo sa mga graduates sa TCC. Ang laing OIC sa Talisay City College nga si Dr. Paulos Cañete nagkanayon nga mahimo ura nga mutambong si Bacaltos sa mga kalihukan sa eskwelahan apan dili kini ilyong isip OIC. So muna nga, wa na mo siya didi diha pagpawa. Nawa na mo na siya didi pag-standby diha. Ako gani mismo, iko okay rad na siya diha. Ang punto lang nga dili ipahibaw nga siya presidente. Ato presidente, mura man na itong. Apan si Bacaltos may insister nga siya pa'y giila sa Commission on Higher Education nga pangulo sa mong tunghaan. Samtang si Mayor Johnny De Los Reyes nagkanayon nga ang gihimo ni Bacaltos nakahatag lang og kalibog sa mga tinunan. Kung amo siyang kihaon, magkihaan doon siya. Kaya unang-una, ako doon ako authority pagpasira sa City Hall, sa Talisay City. For the reason nga naglibog ang mga bata. Kaya ang ubang dokumento to asay na misa, uban madere, ang uban wato dito, madere. So, og ana pa na mo na sira ug mahuman ang ilang kaso nga gipasaka. Ano sa aman? Panatandog sunod to ay pa na o sunod 2 ka bulan. Kung kayo, makahimo yung kanang disturbo. Leslie Caminade Vestil, News 5. Koreanong nagbaneho sa iyang sakinang walay break, bibangga sa jeepney pasahirohan nga dunay sakay nga 16 ka pasahero. Madinsabang Sugin Limi. Gitabang sa mga rescuers kining konduktor sa 14B nga PUJ nga nalagpot human sila bangga iining puti nga sports utility vehicle. Umuga, pandi. Pinapawang pananaw na ko. Gimaneho sa Korean National ang maong SUV nga si Sungwon Kim. Padung mulabang sa dalan Iscario ang Sorrento dihang nabanggaan ini ang palabang sab nga PUJ sa dalan Apito nga dunay 16 ka mga sakay. Nalumping ang tuong bahin sa maong sakyanan nga miresulta sa pagkaangol sa mga pasahero. Nagrabihan sa maong insidente ang mag-uyab nga Harvey Teofilo ug Laila Niala. Wala rin kabantay lang yung bro nang napawang may balit pag wala nang kabantay nga nabangga dito.
Giangkon sa Koreano ang sala kay guba kuno ang preno sa iyang sakyanan. Gipasalig ni ini nga abagahon ang pagpatambal sa mga naangol. I just saw that car lately. So when I stop and brake accidentally, brake is not working. So, Madin Sabang, News 5. Usa ka maestro nagingog nag-LQ sa iyang trato sa lungsod sa Barili, gireklamo ng abusog na napat sa iyang mga tinunan sa grade 6. King Perez, Suginlimi. Daghan mga ang newspaper nga gerol niya nga gihapak bukson. Giulagway ni SPO4 Elsa Albuera, ang pangu sa Barili Police Women and Children's Protection ang gihimong pagdagmal sa usa ka 38 anyos nga gay teacher sa iyang siyam ka mga tinunan baguhay lang. Dugang ni SPO4 Albuera nga duha sa mga reklamante nakasinati og pagpangabuso sa miaging buwan, samtang ang pito na dagmalan karong buwana. Niadtong Marso 6 sila misumbong sa Barili Police. Sa gihimong case conference sa kapulisan, onlive ang magtutudlo sa pagkakaron. Gingong nag-away ang magtutudlo ug ang trato ni ini nga mo'y hinungdan sa iyang sapot ug ang iyang mga estudyante mo'y pahimungtan. Makita man nato sa mga bata nga nagtug-an tinuod. Nya. Kon daghan ang manggod, imposible naman kayo nga kana ang nagbuhat-buhat lang. Kung mukiha na ang mga ginikanan sa mga bata, itipaubos sa psychological exam ang mga biktima sa Pink Room sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Nasayran sab nga dunay laing kaso sa sexual assault ang maong magtutudlo ni atong 2010 apan nakapiyansa. Kung mapamatud ang sad-an si Sir, mahimo siyang madismiss sa serbisyo apan makapiyansa gihapon sa kalapasan sa RA 7610 kon Child Abuse Law. King Perez, News 5. Gitanggong karon sa Buloon Police Station ang usa ka lalaki nga nagpailang minor de edad og security guard sa Siulan Supermarket nga naa mahimutang sa Dalan Merkado sa Dakbayan sa Mandawi. Gidakop ang 17 anyos diyang nakuhaan kini og kapin sa 80,000 pesos atol sa gipahigayong checkpoint sa kapulisan sa Buloon. Dihang giimbestigar ang didakpan, miangkon kini nga nangawat siya sa gitrabahoan ni atong Domingo kauban ng usa ka alias Inyo. Matod sa hepe sa Buloon Police Station nga si Police Inspector Dexter Balansag Basirgo nga gikumpirmar sa hepe sa Police Station 1 sa Dakbayan sa Mandawi nga gikawatan gyud ang maong establishmento. Padayon pa ang pakisusi sa kapulisan kung tinuod bang minor de edad ang didakpan.